unsa kay bation ninyo kung sugod karon gabuka inyong mata pero di na mo kakita? Okay ninyo? Niya naay inyong dunggan pero di na mo kadungog. Okay na ninyo? Di gyapon. Ako di sana ako okay. Ang kuyaw na kay ba pero di nakakalito. Nabayay mga taong daghan karon gabuka ang mata di kakita. Kuan gid ha, literally speaking. Naay dunggan pero dili makadungog. Naay ba pero dili makasulti. Ug mao kana ang description ni Kristo sa mga tao sa iyang panahon. Mao nang mosulti siyag pasumbingay kay wa man say kapuslanan kun iyang isulti og diretso, musamot man nga digid sila kabati. Ayan na lang ipasumbingay kay kanagong pasumbingay kanang parabol murag daghan siyag igo ba, murag usahay pwede nimong sabto ningon ani, pwedeng sabto ningon ani, pasabot libre ka nga mosabot sa imong gusto kaysa mosulti gid siyag tinuod kamatuoran nga dili lang gyud hinuon paminawon. Ana no? So kamo ganahan mong maminaw sa pulong sa Ginoo? Dili mo manampong sa inyong dunggan? Ganahan mong mutan-aw sa presensya sa Ginoo? Ganahan. Ningon man ang Ginoo na akos mga way balay. Ganahan mong mutan-aw sa Ginoo anang mga way balay? No, hilo mamudiya. Ningon man ang Ginoo nga naa akos mga binilanggo. Kanang nabilanggo mao na ako. Ganahan mong mutan-aw sa nabilanggo. Ganahan mo muduaw. Kung di mo ganahan muduaw sa binilanggo kay wa ka kakita ni Kristo didto, labaw na gyud kun ang binilanggo iniglaya mo'y muduaw nimo. Nya muhangyo pag yun nga anha siya mo puyo. Malipay ka makayon ka hala niya nag-use Lord. Ingko di sa namada pa diroy awa na nabuta na ka, nabungol na ka, wa na kakasabot sa gisulti ni Kristo. O daghan kay ninyo na nangahilom ay. Ganahan pa mong mutan-aw ang Kristo? Ganahan pa mong muduol ni Kristo? Ganahan. Ganahan mong duolo ni Kristo? Ganahan kayo. Nana, karong taon-taon na imuduol ninyo dito si Kristo nga sigag mata, daghag patik, nya daot kay naong, kawatan yung kay dako. Muna imuduol ninyo. Unsa man, ganahan mo? Nya si Kristo sad nahigugma sa mga makasasala. Kani lain na sa ning kamatuoran. Nahigugma siya sa mga makasasala nga matud pa niya mianhi ko para sa mga makasasala. Nagpakamatay ko para sa mga makasasala. So gihigugma niya ang mga makasasala. Di ka mo karon mahigugma ba mo sa tanan nga gihigugma ni Kristo? Ingon mo ganahan mo muduol sa Kristo ninyo. Niya mahigugma mo kung magdahas siya sa iyang mga gihigugma. Muduol siya ba? Magdahas siya sa iyang mga lovers. Niya magsigsag kantag Lovers Moon. Niya unsa man ganahan mo mo welcome niya. Kuyog sa iyang mga gihigugma. Wa na. Mga liwat mo sa mga Israelita nga gihisgutan sa unang pagbasa nga matod pas Ginoo mura mo og mga tawo nga akong gipangga og maayo gitagaan ako dako kaayong grasya gitagaan ta mo giyuta nga tabunok kay tanan pero sa dihang nangabot na mo didto inyo na hinuong gi panamastamasan ang akong yuta. Nagsigi na hinuon mo simba ang mga yawanon nga mga simbahonon. Ang nakaapan pag yung kuno mo ni pinakadako nga sala sa mga Israelita matud pas unang pagbasa kinsa to'y propeta nga gasuhat sa unang pagbasa? Jeremias. Jeremias. Unsay pinakadako nilang sala? Duha kuno kabok. Ilang sala nga insulto gyud kay Ginoo. Unsa may una? Ang makasultib na amoy 100. Unsay unang sala? Matud pas unang pagbasa?
inyong gibiyaan ang tuburan sa tubig. Nagkaut na noon mo dito atabay sa uga nga yuta. Nya gasigi pag yun moghimo ana mga banga nga mga busluton. Nya mauna na inyong gipangga ang banga nga busluton nga dili makasud og tubig. Nya sige mong kaut anang yutang way tubig, nya sige mong salikway sa tuburan sa tubig. Unsay itawag nimo anang tao nga adto gid siya mukaut sa way tubig, magbutang gid siya banga nga busluton. Unya di ay tubig, di gid siya mo pero giuhaw siya maayo. Nya sige siyang kaut dito, pero di gid siya mo duol sa tuburan. Unsay tawag nimo anang tawhana? Buang. Nya kamo di mo mga buang. Sa matas Ginoo, apil na ning nagwali. Kanus aman ta mahimong buang, kana bitang magsigitag pangita as kaayuhan sa atong sakit diha sa mga scientific nga paagi. Unya, kalimta nato ang Ginoo nga nagsigig ingon, biyae lagi ng sala, kay kanang sala mo na hinungdang nangasakit mo COVID. Biyae na ng inyong pagdumot, kanang inyong homosexual activities, kanang inyong siging pamakak, kanang inyong siging pangwarta, kanang inyong pagkadao, anang inyong mga yuta, kanang inyong balay, kanang sigig yung kinihaay, anang utang, biyai ko na, maayo ginang inyong COVID. Di kita maminaw, sigig yung tigong o kwarta, siging pa-injeksyon, sigig nga to ospital, di man na siya dautan. Pero nganong gibiyaan man sad nimo ang tinuod nga tag-iya sa kinabuhi o kaayuhan mo nang sa tuig ingon na tutubag sa salmo. O Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Gisayunan ka na. Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kinabuhi. Kanirong gatap-tap-tap-tap na ta. Masig ni salig na lang tani nga tong tap-tap nga di ta masudlag virus pero ang Ginoo wa na day kasud nato. Dili mo daw karon. Uy. Di mo daw. Di mo magsigi og pangigi ang inyong mga yuta, mga tanom. Kamu mga daong ninyo sige simba Ginoo in taon kaluy taon ko kaluy. Nya nay silingan di kaluyon. Ingon bitaw sila gabi atong sang adlaw ingon di sila, Father, kumpiyansa man kay ta dinhi pastag tulison tanong. Nako, unya. Inigaris tulisan unsa may iyang buhaton. Nya tiunan ta. Nako ipasa dito sa treasurer. Nganong kita may tiunan nga munta magkupot sa kwarta to treasurer. Ulpot sa tawo nga mong treasurer simbako. Ingon dayon ko ngandam tandaan ha. Para sa tulisan, di ta mag-andam og pusil, di ta mag-andam og puspos, di ta mag-andam ana mga CCTV uban pa diha. Unsa may itong andamon? Andamo nato ang atong kasing-kasing nga Dios nun tang mo atubang sa tulisan. Unsa man pagatubang ang tulisan sa Dios nun nga paagi? Higugmaa ang tulisan. Kay kana nanulis wa na nay gugma. Tagai siya gugma. Ikaduha, kana kay nanulis, nangawat, wa na nay paglaom sa kinabuhi. Panabla na lang iya. Tagai og paglaom. O diba? Kana kay nanulis, kana kay nangawat, wa na na mutuos Ginoo nga nagtan-aw niya. Paambita siya sa imong pagtuo nga naay Ginoo. Mo na gibuhat ni Bishop Chupilo Kamomot. Ang kawatan, ang tulisan, iyang gitagaan og bag-ong klases pagtuo, paglaom o paghigugma. Kana mo itong i-promote. Di kay mag-anda man ng armas, makigpatay ka, makigpinuspusay ka. Oy, ayaw eh. Higugmaa. Palingkuray na time sa dong. Imo man kong tulison, ighuman ni mog tulis karon asa man ka padong. Magtago-tago ka. Kay amo man kang i-report sa police. So magtago-tago ka. Ikaw dili, patyon usa ta mo. Sige, imo kong patyon. Nga ipatay nimo nako unsa may sunod? Magtago-tago gyapon ka. Kay pari bay ako, mangita biya ng mga tao nako ikaw ba kay magmisa man ko. Nga imo kong patyon. Or imo kong kidnapon, tago-tago ka. Nga unsa pa may kapuslanas imong kinabuhi nga tago-tago naman ka. Nga mingon sa unsa man day buhaton pa der. Lingkod sa diya mamainit sa tang. Init. Ikaw painit asa day ka nagpuyo di ay. Unsa may imong mama, gisalikway nako sa kong mama pa der. Sige na lang kog suyop. Gusto kang maulian ana na mas Brad William. I-recommend ka.
ana. Di ba? Sila Brad Loloy, ana, pre-commenti ka dito puyo silang balay. Nya kami mo itig supply sa imong panginahanglan. Sa imong kinahanglan mo tambal, sinina, pagkaon. Masakiton man sagud akong mama pa dir. Sige, tambal sa imong mama. Kung magkasinabot lang ta karon, hangtod ko ni aning parokya ha, kauban kas kolekta. Pero gimo kong patyon, wa nay kolekta ugma, patay ka. Umingon na siya, anhin na lang ko trabaho pa dir. Sige, welcome. Ana, okay siguro. Mahimo pa siyang minister. Anya, dili ka na mas dako pa na kaysa manuli siya. Dili ka nang grasyahan mas dako pa na kaysa mupatay siya. Nya kun ato nang ipaambit, pagkadaghan kas makonverter sa mga taong wa nay paglaom sa kinabuhi, wa nakakita og kahayag sa ilang kaugmaon. Kulatahon manoon, sumbagon manoon, ipapriso, ipalata pas prisuhan. Oy, mga buangon tangdag ko, wa na ta kakita ni Kristo nga nikatkat intaos imong kural kay wa na siya gikaon. Wa na kakakita ni Kristo na wadas paglaom nga nabla na lang dinhis kalibutan. Nabuta na ka, nabungol na ka. Manindog ta, mga bungol. Adi di ay mga buutan.